Sa mga choy, so karon mga choy, naghimo ni Bodley ko, pahilo noon. Hoy! Pahilo Bodley, diri asa ba ko, kaya sa akong wala makita sa akong video, atong isa na ko nga nag-file me, like, comment, subscribe, updated kayo sa aking umutok! So, karon mga choy na ako na pong kauban, nag-relax ako. Eh, wala na man. Tara. Kapaw mga kauban rin mga choy, pagkita na ako sa inyo mga choy. Mapugyan na sila mga choy. Bola lang yan. Sila. Sakay, inabod. Mga batanon ng uban rin. So, sa wala pang nag-subscribe sa mga choy, subscribe mo, unsubscribe mo balik. Bahala ka sa buhay mo. Sakay, importante lang ni mga kwarta lang ta. Dili tanan panahon mga choy, dili na takutob. Aning kamot mo ta mga choy. Bola lang yan. Tara, pakita na sa inyo, di ba? Na mga choy, nakita nyo sa likod. Kanang pailunon mo sa likod mga choy, dagan kayo. Sa kami, lang, pail lang mga kwarta lang. Importante, mahalaga. Si Raulo. Kung nagpail lang isa akong mga choy, taud-taud na lang mo nitong truck. Isa ka na po na. Tapos magbalik. Grabe nito kadagan sa pailo ng mga choy. Pero ito nga man miyan sa San Jose o Aurelio Group. Sa'yo mga choy, ang wala pa ka-subscribe subscribe mo balik o unsubscribe na po. Bahala ka sa buhay mo. Enjoy rata mga choy. Enjoy, bahala na mga kwarta lang ta. Pero importante mahalaga men. Utang ina, importante mahalaga. So, choy ra. Let's go. Choy. Grabe ka abog. Abog juga kayo. Muli pasaka ng mga choy. So, what's up mga choy? Relax at takadali. Araw. Basta kay importante lang mahalaga. Ayun yung kalimte. Ayun yung like, comment, subscribe. Subscribe lang. Sa wala pa kakasubscribe mga choy, unsubscribe balik. So, maroon to mga choy. Like, comment, subscribe. Let's go! Absent. Ako minus to. Absent pa. Gusto pa. Nakita na mo ani. Bong. Tara.